Gitugot sa DENR-EMB ang partial lifting sa cease and desist order sa landfill sa Binalyo. Maong makabalik na sila sa pag-operate. Apan dili entero pasilidad ang labayan sa basura ug mas higpit ang monitoring nga himuon. Kinang gitutukan ni Nico Sereno. Sa press conference, gipasabot sa Environmental Management Bureau kun EMB sa DENR ang status sa Binalyo landfill. Human mahitabo ang trash slide ni atong Enero, mihimo og rehabilitation og mitigation measures sa pasilidad. Matud sa EMB, adunay kabag-uhan sa Environmental Compliance Certificate kun ECC sa operator. Ilabi na sa pagpalig-on pa sa engineering components aron masiguro ang kaluwasan sa pasilidad. Gitugutan na ang partial operations kundi in 2,476 square meters nga portion sa landfill ang magamit og katambakan na. Aduna kini kapasidad nga moabot sa 20,000 metric tons sa basura. Prior yun nga nag-issue ang among office o kaning partial lifting, nag-conduct among office o actual site verification nga na-install ng liners na may mga leachate pipes. Samtang aron mas mahigpitan ang pag-monitor sa mga gihulagway nga environmentally critical projects, gikinahanglang muumol og multi-partite monitoring team. Apil na ni ining requirements ang mga sanitary landfills kundi umulon ang team nga langkuban sa lain-laing sektor. Mahisakop ni ini ang mga representante sa LGU, Environmental Office, Rural Health Unit, NGO, academe, local communities ug uban pa para makamonitor sa proyekto. Namagin may mga format no kung approve ang mga permits, ang katong number 1 nato is nagsubmit mag-rehabilitation plan. Nagislay schedule gyud of kanang meetings o pag-validate sa compliances. Samtang gipanday karon ni Mayor Nestor Archival ang Waste Crisis Task Force aron mo ay basihan sa paglabay sa mga basura ngadto sa landfill. Kini ang awhag sa mayor sa mga residente. Is to ask people who are actually doing this kanabitang paghugaw-hugaw ba? Because kung imong tan-awon karon inig-agi nato, limpyo kayo pag abot sa 10, 11 o'clock hugaw na sad kayo. Sa Barangay Capital Site, tagduha ka mga truck sa basura ang makolekta matag adlawng Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Samtang matag alas 6 sa gabi ilang pataas, sila makalabay sa transfer station dito sa SRP. Naglisod karon ang barangay tungod sa tunga sa milyon ka pesos nga fuel allowance sa matag barangay nga kuwang kaayo. Sa miaging Abril 1 hangtod sa Abril 15, nakabayad na ang barangay og 80,000 pesos sa nakonsumo nila sa mga sakyanan, lakip na sa mga garbage trucks. MWF, ang TTHS, alas 6 sa gabi o hantod alas 4 sa kadlawon, mauro say makalabay tanga to sa atong transfer station sa SRP. So muna yung concern na mo, sir, murag mas stagnant ba for how many hours gani? Uban ni Godfrey Relien o Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.